Oh, maniudto ta, mga kabisaya. Uy, kani among handa sa birthday. Saya gyud kayo manok. Ibog ka rin eh. Ito kay hiwa. Ang po sa mismo, mga kabisaya. Ikaw, kung may pari. Ako. Pagaling ko kapasar. Pring, ilay na, pring. Na. Bisa, eh, sige, ikaw yun. Sige na ko. Muna na kita mag ano. Sige. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, ay sa Santo, Ginoo, panalangin kini pagkaon nga sa mga tubangan. Gilabi na sa nga nag-birthday karon sa iyang ka-40 nga anyos. May pa unta, tagaan pa siya og daghan pa.